Perting lamias ako mga prutas sa kinawat karong adlaw ba. Nagkakakudo ka apple. Avocado, perting dakuha. Wow. Hala, perting bagyong inuga. Naapoy mangga nga duha ka buok. Kamura naman kunot naman pero okay ni. Makaon gyapon ni siya. Hasta gyapon ning lamia. Oh? Hasta pagyong humuta perting inuga. Karon ako aning ad-aron nun kaya kung simasimaon. Sakto po wala si Ulid. Ay, prutas ba prutas. Dams! Astilan. Oy, naanam sa galit. Sa mana? Sa mana mga kuwan diha? Matik-atik na pagpangutanaw. Unsa man ang mata nimo karton? Klarong prutas ana. Asa na po kagikan ana ngano na naman po kay mga prutas. Di ba wa mo tinanom? Kami wala pero ang silingan na mo na. Laka, madakpan gani ka Dams. Hiner ba kay kamudagan? Dakpan pa 08 lead. Ang baktin abtik gid na mo ni timan Baktin. Baktin ba ka nga butakal man ka? Butakal bitang mabalan ta karon. Tukar ang punabiga ni mo Dams. Ay salay pa ito ba? Unsa unsa na nimo day? Ako aning ad-aron, tataron ko ni isa-isa kay para lang mudagan siya nya imunog si Masima. Sima. O kaon-kaonon ba kilawon kay init yung panahon. Kain kay na Dams. Simaon ra nimo. Oo. Ang nindot mo na dapat na kay gatas. Manguta na butak anti-ester nga sa anti-ester wa na. Purdoy na, wa pa tay bayad. Ay kabala ka kasi anti-ester. Wala na dito. Wala na. Nibalhin na yung tindahan kay ngano. Wa kay bayad. Karon nagdala na lang ko. Lo! Oh, sapa? Nya. Creme densada, cowbell, apretada, tanawa. Fritada, ano siya fritada? Fritada sa din, no? Ay, evaporada. Evaporada. Evaporada dahil si Piat ko na. Mo na sakto nga combination sa imong prutas. Ambot, Sa ato kawat pa, mo. himuon tanig fruit salad. Iya, gipadulong. Apog ko, ice. Lo kompleto bay. Hindi ay ko. No. Ice na. Pero tulo man ni ka ice ang isa dito para inom ng tubig unya para bugnaw kini para ni diha. Kompleto na na. Nasa ba paabot to? Paniti na kay para Sige na. Kulay na sa nandan be. Paniti na na. Yummy. Yummy. Wow. Yummy. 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 Wow. Yummy. Wow. Hastang lamia kay sa katanan. Yummy. Yummy. Wow. Yummy. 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 Wow. Adam sumur lami na kay na bubutangin nagatas para makakaon na ta. Paabot sa kulid kay brian pa na akong gatas apuradom kay bataan ni gibitok ng guro ka. Uhaw na ko ba sakto kay panahon no init kayo lami na kayo isigo pa na bugnaw kayo nga sana fruit salad. Paabot na kay brian na nako ang gatas. Ayap na. Uhaw na. Di man maapri ni. Sige. Bikas kay para dili mo kuan na. Iyo bikas. Pantay sige. Ayun, nani na. Ginaw.
Boy. Di lagi mo agas, abri lagi. Ay! Abri dah bikas. Di. Ya. Hindi ko nang iniwan! Dito na ako. Hindi ko nang iniwan! Alo! Yummy. Yummy. Wow. Butangin na nag-ice dam, skipper musigop na ta ba? Kung bibuak pa ni mong ice lid, wala ta, nakakaon na ta! Kuntilan, ibu ka gali! Diretso na butang? Gali, idali, pagulat ba? Bani mo! Yung kahit kabrihan. Oh. Di kinumot man anay mo! Sao man di ay? Diretso lunod. Oh, kiamot di na mo. Lunod. Wala ka. Oh. Tama ka, gini mo lidoy. Ah, stilan maorom gyapon na. Kita naman duha mga aon. Wa may laem kaon. Okay. Labi na kailid ba? Di ay. Buhay pa ice lid! Kana na tama na. Oh, tubig naman yung isa oh. Tubig na oh. Para na tuloy niya. Nagmakwanta di ang kulangan tara to. Ops! Baso, baso. Lagi baso lagi. Pero sa tilawan kung unsay lasa ni. Tilawan to ha. Ator na puli-puli ang sigop karon. Tilawan ako ha. Tiluwi. The moment of truth. Nya, musta? Kumustang lasa? Kumbagay talig! Ayaw! Hoy! Ano man? Lamig ay bay! Buang, mataan yung mga agit. Subagay noon tungod sa kalamira. Naman dito na yung bulad. Naman yung bulad. Ay, ang kawan mo magtaro mo na, taro kantad! Kan man din day. Ugat mo dito. Daw, tiluan na to daw. Lami ba? May lasa, tabang man. Buang ka! Ay, ba na mong gikaon? Hindi. Ang kanan, kuan be. Unod. Do! Tabang oy. Uli kuan eh. May sukar. Koy, suka dito ko! Di, paabot ako ha. Lagi! Butang na ito ka sukar. Nga sa kulay jib-jib. Tingin ako! Gan, paabot ako. Isahan na ka! Ako ano ni tanan doon! Ay, kakagtagaan ka! Dams! Dams! Ay, yakin ka bataa, oy! Asa naman to? Dams! Tia sa buang, eh! Lah, asa naman tong quandary fruit salad? Iskot, gidalag yun sa buang, gisulusulor, ah! Yatiag yung bataa, oy! Yati, berti yung ka! Angul bigyan buang, ba? Gisulor sa buang siyangas, akong gatas gidalag, oy!